Unang-una jud ko nga nakasulod sa iglesia, gi-invite ko ni mama kay gusto niya ipakita sa ako unsang kalahian jud sa akong relihiyon nga ako ang panindigan ug sa iglesia ni Cristo. Nangurog ko og maayo, nanginginig po ako kay dili ko kasabot sa akong gibati ug ang pagsambag yun hanay kaayo. Ning desisyon jud ko dahil nga mag-iglesia ko. Maminaw ko sa inyong doktrina kay daghan kog pangutana. Ang turning point jud sa nga nagdesisyon jud ko nga moanib sa sulod sa iglesia ni Cristo, nalipay kog maayo tungod kay dili pa ulihayon ako ang tanan. Gipaabot sa ako sa amahan ang iyahang kamot nga makakaplag sa tinuod nga dalan kung asa ang kaluwasan. Para sa ako, nganong nagmalig-on jud ko, nagpadayon ko sa akong pagka-iglesia ni Cristo. Kay nakita gyud nako nga walay silbi akong kinabuhi sa kalibutan ug wala ko sa kawan ni Cristo. Nag-celebrate jud mi atong higayuna tungod kay samara nga gitaw ako pagbalik niining kalibutan sa akong nakatunan nga kadaugan ug kaluwasan. Kalahian po sa ako nagabantay po ako sa akong mga ginasulti, na dili po ako makapasakit kasi po dati po kung unsang nasa akong hunahuna, ginasulti gyud nako bisan pag makapasakit kong tao.